trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Atuloy ring ikaupat nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Gisaulog nato ang Domingo sa pagdapig sa kinabuhi o Pro-Life Sunday. Sa pagkatinuod ang tibok buwan sa Pebrero, gigahin sa simbahan sa atong nasod isip usa ka Pro-Life Month o buwan sa pagsaulog sa kabililhon ug kasagrado sa kinabuhi sa tanang tao. Si Papa Francisco nagkanayon, ang katungod sa kinabuhi mao ang una sa tanang tawhanong katungod. Mapasalamaton kita sa Dios nga ang konstitusyon sa atong nasod Pilipinas tataw gayud kaayo nga nag-ila ug nagpanalipod niining katungod sa kinabuhi. Apil na ang mga kinabuhi nga naa pa sa sabakan sa ilang inahan. Palihog manindog, daygon ta ang Dios nga atong amahan. Let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. So sing, for we are God's people, for He has shown us His ways. He gathers us to His day, to partake of His grace. Come, let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. Great is our God and Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Ngayon, ang Ginoo nag-ingon kanato nga siyang dalan, no? Ang is the way, the truth, and the life siya sa ang kinabuhi. Ihatag karoto niya kining Eucharistia, Santos nga Misa, aron ang imong mga pulong maghatag itong kinabuhi. Of course, ang Eucharistia, makatag kahimsog sa itong kinabuhi. Kung namang inaota, nakinikasulugan sa Santos nga Misa, no, maghatag untag kaligon sa itong kinabuhi, kalambuan sa itong kinabuhi, diyas makigumaay sa isig usa. Kung maandaw kita pag sa ulog ng Santos nga Misa, basulan na ito ang atong mga sala.
kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasalo ng atong mga sala dalong ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Kanain sa iyang mga tao, binisayon na, Ginoong Diyos, langit lupain, Diyos sa mahal, makalagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagalay kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Ginoong Jesu-Kristo, tugtungan na sa mahal. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw nagawad sa sana sa kalibutan. Manuhi kami. Ikaw nagaling sa Diyos sa mahal. Ikaw lamang ang santos, Ikaw lamang ang Ginoo, Ikaw lamang ang dakilang, O Jesu-Kristo. Uban sa Espiritu Santo, Diha sa himaya, sa Diyos Mag-ampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon kanamo sa tibuok kasing-kasing. Higugmaon namo ang tanan nga mga tao sama sa imong paghigugma kanila. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak. Nga buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Sama kang Jeremias, ang Dios nagpili na kanato sa wa pa kita mataw aron pagsangyaw sa iyang kamatuoran. Ang unang pagbasa, kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Atong paminawon. Ang Ginoo miingon kanako, sa wala ko pagani ikaw lalanga, ug sa wala pa ikaw mataw, gipili ko na ikaw aron mahimong propeta alang sa kanasuran. Ayaw kahadlok, suginli sila sa tanang gisugo ko kanimo. Ayaw sila kahadloki, aron dili ko ikaw hadlokon, ug labaw pa niini, inig atubang mo kanila. Pamati, Jeremias. Ang tanang tao ning nasura, ang mga hari sa Huda, ang mga kadagkuan, mga kaparian,
ug ang katawhan makigbatok kanimo. Apan karong adlaw, hatagan ko ikaw og kaisog sa pagsukol kanila. Mahisama ka sa kinutaan nga syudad, sa puthaw nga haligi ug sa tumbaga nga paril. Dili sila makabuntog kanimo, kay ubanan o panalipdan kuman ikaw. Ako, ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Kanimo Ginoo nagadangup ako, ayaw gayud itugot nga ako kaulawan. Sa imong katarong luwas ako ug palingkawas ako. Ipabong ang imong dunggan kanako ug luwas ako. Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Pagpakahimong akong bato nga dalang panan, usa ka kakuta nga manalipod ka nako. Kay ikaw man ang akong bato ug akong kuta. O Diyos ko, luwas ako sa kamot sa dautan. Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Ang tanan, lumalabay lamang. Gawas sa gugma nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang ikaduhang pagbasa, kinutlo ikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Atong paminawon. Ang gugma, mapailubon ug maluluyon. Ang gugma, dili masinahon, ni tigpasikat o garboso. Ang gugma, dili bastos og hakog, usok-anon. Ang gugma, dili madinumtanon. Ang gugma, dili malipay sa dautan, kundili sa kamatuuran. Ang gugma, mapailubon, matinuuhon, malaumon, ug mulahutay gayod. Ang mga dinasig nga mensahe lumalabay lamang. Ang mga hiyas sa pagsulti mawala. Ang kahibalo mahanaw. Apan dili gayod matapos ang gugma. Kay ang atong kaalam o dinasig nga mensahe, dili hingpit. Apan kung ang hingpit mo abot na, kadtong dili hingpit mawala. Sa bata pa ako, ang akong sinultihan, pagbati, ug panghuna-huna, binata. Apan karon nga hamtong na ako, dili na ako magbinata. Ang akong nakita karon sama lamang sa hanap nga panagway diha sa salamin.
apan unya maklaro na gayud nato ang tanan. Ang nahibaluan ko karon tipik lamang, apan mahingpit ra unya kini. Sama kahingpit sa kahibalo sa Dios bahin kanako. Pagkakaron kining tulo magpabilin, pagtuo, paglaom, ug gugma. Apan ang labing dako niini mao ang gugma. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya miingon si Jesus kanila, kining bahinas kasulatan na tuman karong adlaw, ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nagadaig kaniya silang tanan, kung nahibulong sa iyang mga matakom nga mga pulong nga iyang gisulti. Mingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Mingon siya kanila, so walay duha-duha, inyong isulti kanako ang giingon sa sanglitanan, Doktor, tambali ang imong kaugalingon. Kamusta mo ingon kanako, himoa dinhi ang imong mga kaugalingong lungsod, ang buta nga imong gihimo dito sa Kafarnaum. Sumalas gitaho kanamo. Apan sortihan ko kamo niini. Ang usa ka propeta dili gayo dawaton sa iyang kagulingong lungsod. Pamati kamo kanako. Tinuod nga daghang mga byuda didto sa Israel sa panahon ni Elias. Sa dihang wala nay sulod sa tulo ka tuig, walay ulan sulod sa tuig. Ug tunga, ug may mga dakong ng gutom sa tibuok yuta. Para wala ipadala ni Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundili ngadto hinuon sa byuda sa Sarepta, sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghang usab mga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni Propeta Eliseo. Para walay bisan usa kanila nga naayo gawas kang Naaman nga taga Syria. Sa ilang pagdungog niini nangasuko pag-ayo ang tanan nga dito sa sinagoga. Nanindog sila ug ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod, gidala ngadto sa tumoy sa bungtod, di natukod ang ilahang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Pan miagi siya sa liwala sa katawhan ug mipahilayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mangisuon, do you believe, mituo ba ka nga kining Biblia pulong sa Dios? Yes or no? Yes. Mituo ba ka mo nga kining pulong sa Dios nga niya sa Biblia kini naghatag tog mga kamatuoran alang sa tong kaluwasan? Yes or no? Mituo ba sa kamo nga kinahanglan gyud nga kita angay motuon sa Biblia
o kinahanglan sa kita ito di programa kita nga ningon nato nga diin doon natay Bible study no? O kaha ingon nato Bible activities. Do you believe that? Mutuo mo. Mga isuon mo ni mga pangutanaha nga gigamit sa usa ka pare pag pag-motivate siya ang mga congregation ba nga magtukod sila og gitawag na to Bible study program sa ilang parokya. Gani kay katong ha pabor man tanan ila din gitakda nga mao ni sa Lunes alas 7 ang takna kita magsugod na sa ang programa sa Bible study. Niabot ang Lunes. May mga tao. Dahil pila ka buok ni Duol. Asa man nga atong Domingo, tanan ingon man, yes, pabor sila yun. Gano'n tayo Bible study, pabor tanan niya. Nang isa patos kabot. Wa mo lagi nanungaron. Yung sa Kristan, Padre, yung pangutana sa iyo, pangutana ni mo. Wa tanin mo ina nga, pabor ba mo sa Bible study? Imo ta silang pangutana nga, katong pabor Bible study, ikaw pabor ka. Niya mo saad ka, ikalunis mo anak jud ka. Itatsatag sa nimo, o alas 7 na adjud ka. Imo tong tatag sa Padre. Ang pare, mo tayo nakaamgo siya pagka Domingo sangi ngunit siya kisa tong pabor ay nga mag Bible study ta ay isang tamot no naagi Bible study pabor ta okay na karon ika pabor man ka mo saad ka mo register ka manumpa ka mo tambo kas Lunes ha La City ha Padre di ko kalugod Padre kay mga bata tagpanihapon ano mo ikaw orang nang nagpataas, ikaw mo tambo jud ka La City ha, tara. Padre, trabaho pa mi anak Padre. Ikaw, La City, abota ka ha, Padre, kanang ayun na Padre kay tanaw pa ko sa kuan. Probinsyano. Pastilan, tanan sila pabor. Pero when they are asked to commit, ay, napildi. Ang tanang ni isa, padong sa ubos. May isuon, babaga, nga, kung kinibang ato ang istorya lang ba? Sa'yo, dili ba ito makasabot ba? Pero when we are asked to commit to something, lain na istoryahan. Lain ang istoryahan. Ang Ebanghelyo ba, ang Ginoo, ang katauhan, ngayon tagilungsod, believe ka niyo, idungog nga, bantugan siya, ilado siya, so, butar sila tanan niya. Isulti pag yun siya, putig yun, ingon sila, wag yun, welcome, we are proud of you. But then, nga diha na sa Kristo napakita na laing labok ba? Nagipasabot na niya nga di lang kini propeta ko. Kay propeta, kinahanglan nga maminaw mo umutuman sa akong isulti. O ako ipiyalan aron sa pagbuhat sa kalihukan, sa kaluwasan, sa katawhan. Pagkadungog sa mga tao ni Ana, ingon siya, walin ani, sobra rani, din ani siya mao. Anak lakas panday diha. Inangang ko na ka ni Ana. Anak lakas panday. Be, pag milagro sa diha, be, kanumuto o, be. Makita na ka. Yan, gawas pag yun diha, nahitabo. Oo. Yang punan pa yun, di ko Isus, yun siya. O di mo mutuos profeta, timan is nahitabo. No? Ito istorya si Banghido ba?
atong katawhan sa Israel nga dihay dakong gutom pero diin man ipadang propeta pagtabang sa usa ka tawo nga di matuhuon byuda sa Sirapta didto kay siya nituo sa propeta siya naluwas sa kagutom pero dili ang katawhan sa Israel. Katong hitabo ni Naaman nga sanlahon, no? Dahang katawo sa Israel, pero si Naaman ni tuo man niya ug siya laing gid sa tinuhuan, pero siya naayo sa sanla. Asib dingo si Kristo, ug di mo mutuo, di mo kapanalanginan sa Dios. Suko kay sila ni ana. Tung hibaw man sa dagong nga silang Israelita, maingon sila kami pinili sa Dios, niningon siya dili kamo kung dili katong matuhuon. Mag-isod makasabot ba ka sa kahimtang sa mga tao dito ba kung ikaw pa dito na si Kristo was asking them to commit themselves to Him, to commit. Follow what I say. Propeta ko. Dili sa yon po di sa yon to commit yourself to something nga yung imuhang pagsaling niya sa imuhang kinabuhi. Napareha ka itong David acrobat. David acrobat, bitaw ka ng maulan mo lakaw ibabaw sa alambre. Higot bitaw ng alambre mo lakaw ibabaw sa pisi. No? Tuas sa taas dito, tanang naghangad. Lakaw siya sa pisi. Paglakaw siya, ang mga tao kukuyaw, trilingan kay ba, magmura sa siya, magtumba niya, mabawi di ay ba. Nagdapat yun siya ka ng kariton. Kariton mga, wala yun, lambang sa speakers dito, nakalabang yun siya. Pakpak mga tao, sus, mga tao. Wag yun, di lalim mo paglakaw PC, ba pagkariton diha. Yung mga tao, believe you minimo. Naog din siya, ang katong acrobat, ingon siya, believe you muna ako, yun. Believe tanan, believe ka. Be, kung believe you ka, be. Sige, balik ka dito. Babalik ko og latay. Sakay kas kariton, ha? Wag yun, sakay. Believe, pero ikaw na kadiha, kataya na, to commit your life to it, then lain na pangutanahan. Lain na siya. Mangisuon, mo kining pulong sa Dios. No? Mo kining pulong sa Dios. Kung kini ilang mater lang ni tando-tando, dali kay tandos pulong sa Dios. May kita, salamat sa Dios. Automatic na yun na. Pero kung hagito na kita, mag-ingon, commit yourself to that word. Commit to Christ. Live it up. Dako na kayo na siyang question sa itong kinabuhi. Dako na kayo na. Ang hibawatan ni anak. Na ako'y parokyano nga, pagka maayog yun yung mutabang simbahan, maayog yung tao, basta na amutan, amutin na siya tanan na ba? Uli mo simba? Ikaw ba, ikaw mantay, muli ka mo simba, matay. Sige lang kagong, announce mo, sponsor. Di sa musimba niya siya, Nyor, alis ko pa simbahan nyo. Kaya musimba ko ba? Kanang walin ninyo ba? Makonsensya ko. Kaya may go ako negosyo. 5-6 na ba rin? Di siya, I would could be good, but do not, kaya kupong sa Diyos gani mo, muhagit mo na to commit yourself. Ay lang. I wonder kung pila gyud ka mga tao ba nga musimba tungod ang ilang tuyo, they want to listen to the word of the Lord. I wonder how many would like really, kanang musimba ka ba, excited ka, I'm going to the church on Sunday because I would like to listen to the word of the Lord. Mao gina iyang tuyo ba? Ako biyang aninaw, no? Kasagara, no? Mao to simbahan. Mga grasya. Ilang nga pag-ampo, matuman ba? Pero paminaw sa pulong sa Diyos. Nakapangutan ako. Kaya, bisan gani sa pagsimba, pagsimba,
Makita mo ba? First reading, second reading, third reading. Pwede nagbasa nga rin. Ang mga tao niya, most of the texting time. Nag-text, nagkuhan, astiran. Nagkuhan the speakers. Ambot, kaya huna-huna. Muna nga magkailami kayo, sige, tagata mo test, ha? Huwag yung makapasar. Kung saan first reading, kung saan salmo, kung saan kuhan. Muna ba? Yung makita mo niyo. For example, tanawa how interested are you for the Word of God? Kung musimba ka, igsud lang daas mga tao, mahibaon na mo hae lang priorities. Igsud sa mga tao sa simbahan, tanawag asa lingkod. Kung kana sa guspolo Dios magpatubangan gina, nya bulingkod gina duol ang ganang sa sistema makadungog siya. Ang uban mangitag suok nga di makitas pare. Di ba? Ari luyo. Mo nang puno ang luyo. Dugay mapuno ang tubanga ang simbahan. Puno ang luyo. Makita nimo. Nga sa posisyon ba? Ang uban ang tuyo apa duol sa bitildo kay bahala na madungog basta hayahay. Just that attitude ba? Kaya attitude mo to hear the word of God, maka-proncit ka and you would like to murubang yung ubang pahimusla ba kada purong buto ba? And how nice would it be? Ang igsoon. Kun ka na. Pero, mau lagi di lagi gyud sa yon sa pag-commit ourselves. Kung kaya ang pulong sa Diyos yun, mo convict man nimo nito to commit. Ang dili ka, murabag, doon ay judgment sa mga kagalingan ba? Take for example, kining sa second reading ni St. Paul, no? In fact, ang atong prayer, no? Ang prayer nato ganina, nga Ginoong Dios namo itugot nga higugmaon kanang mostibo kasing-kasing among isikataw sad. No? Higugma sa mo sama sa higugma namo sa imong sa kanamo. Ang hagit ni St. Paul ni St. Pablo is to love, no? Mahigugma. Na, tanaw ning sugo sa Ginoo sa mahigugma. Kita kinsa may mulalis ba? We love. Pero tanawa do you commit yourself to love? Because when you love, you have to commit yourself. The idea of love is beautiful. We sing love songs. Balintay sa mahapit, basta gugma, basta puting iduta. Nya kining ebanghelyo nga nadungog nato kan kining second reading mao ni gising basahon nasi kay kasal love is always patient kind tanan ba love is important no pero mag-test nga ni karon be tan-aw tong how committed are you ha gamiton to na siyang kan San Pablo no ang atong test true or false tubagan nila true or false ni siya tanawa if you do really love. Kining love, ilisig ni, kanang love is always patient and kind. Ilisig ang love og imungan. Or you say, I. Like for example, tubag mo, love is always patient and kind. Muna po ni St. Paul. Ilisi na siya. I am always patient and kind. Ako kanuna yung mapailubor, maluluyon. True or false? Pagpamakak. Really? Ora. Okay. Wala gini. Ngayon kong pisal ba? Oder, makak ko. Kapila. Sometimes. Usahay. Another, po ha? Ingo St. Paul, love is never jealous. Can you say, I was never jealous in my life? Can you say that? Di ko masinahon. True or false? Trolls. Third, Ingo St. Paul, love is never boastful. Can you say, I was never boastful in my life. Wa jud ko into mo di ko mapahitas-on sa kinabuhi. True or false? Love is never conceited. Say, I am not conceited person. Dili tao ko tig panghambog.
True or false? Love is never rude. Can you say, I am never rude? Or, dili jud ko bastos? True or false? Love is never selfish. Can you say, I am not selfish, Jud? Di jud ko hakog nga pagkatao. Yes, true or false? Love never takes offense and is not resentful. So I never take offense and resent people. Di jud ako ang taon masukanon o madurumtanon. Yes or false? True or false? Love never takes pleasure on other people's sin, but delights in the truth. I never take pleasure on people, no? Kada bitaw kontra na ko ba? Di ko malipay kada kontra na ko mo sa tricycle. And I delight on wishing them good. Ambot ang no? Di jud tayo ka malipay kada utang sa mga tao, no? Kada sa mga tao bisag ilang kontra. Dili na ko ako sumato. I am always ready to excuse, to trust, to hope, to endure whatever comes, no? Ako pailubon jud, no? Matuhuon, malaumon, mulahutay gayon, whatever happens. True or false? You know, kung imo gining tanawon ba? Makita jud ba? Love is beautiful, but then kita kasi mong failures ba? You cannot commit to love. Because when you have to love, mo commit na gani ka, you have to give up many things that you have in life. That's what you are. Di sa yun. But mauna siya yun, ang challenge. When I ask you to say, do you believe that the Bible is the Word of God? Yes. Do you believe that the Bible na ang message diha that saves us, nga makaluwas ginato? Yes. Ang last question is, do you believe or are you ready to commit yourself sa pulong sa Diyos? Because only when you commit yourself to the Word of God can you have real life in you. Amen. Nagato ako sa Diyos, Amahan magagagahom sa tanan. Pagbuhat sa langit ay sa yuta. Kaya sa Kristo ay Maraming ko sila lang sa Espiritu Santo. Anak ni Maria nga Birhen, isag-isago ni Poncio Pilato. Ilang sa krus na matay o gilubong. Ikunsad sa mga minatay. Kitalokalon na banhaw. Isa ka sa igalingkod sa to sa Diyos, Amahan magagagahom sa tanan. Kaya dito mabalik siya. Bagong sa buhi o sa mga minatay. Nagtuga sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, namitan sa mga santos, kapasaluan sa mga sala, sa kabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampun kita sa atong Diyos, Amahan, na nagpili ka na ito, bisan sa wala pa kita mahimugso. Sa matag pangamuyo, kita moingon, puna kami sa imong gugma, Ginoo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, dili unta sila mahadlok pagsangyaw sa kabubuton sa Dios sa tanang panahon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga namunuan sa panggamhanan, dili unta sila musalikway sa mga taong musaway sa mga hiwi nga sistema sa gobyerno. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga dili unta kita mutalaw sa pagsangyaw sa kamatuoran bisan kun kita isalikway sa uban, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kabatanunan makaambo o makadawat unta nila ang kamatuoran nga diha sa kataguangkan sa ilang inahan, gitawag sila sa Dios
aron mahimong iyang propita, magampo kita sa Ginoo. Nga si Monsignor Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa altar sa kadungganan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga magtutuong nangamatay, makasulod na sa gingharian, nga giandam sukad sa pagbuhat sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, batalinghugyo ang mga pag-ampo sa imong katawhan, diya sa imong gugma. Ihatag ka namo ang kaisog ug paglig-on sa among pagtuo kanimo. Kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, mag-ampong kita kining sakripisyo, dawaton sa amahang magagagahom sa tanan. Ginoo, nagahalad kami dinhi sa imong altar, sa mga gasang timailhan sa imong pag-alagad kanimo. Tugot nga ang imong pagdawat nga maluluyon niini, mahimo kini itimaan sa imong kaluwasan. Kini ang gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Sanctus nga Amahan, Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang matarong gayon magpasalamat kami kanimo kanunay istarang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kasi tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, napakatago siya sa pagkatao diha sa Mahal Birhen Maria. Mipasakit siya sa krus o giluwas kami niya, gikan sa kamatayon nga dayon. Sa pagkabanhaw, mihatag siya kanamo, sa kinabuhing walay katapusan. Uban kanimo hangtod sa kahangturan, ug busa, uban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasanyaw kami sa imong himaya, doy silang way hunong nga pag-awit. Puno ang langit, O Diyos.
santos, tuburan sa nagkasantos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ng mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo, lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasaki siya kagalingon mikuha siya agpan, pasalamat kanimog mipikas. Mihatag ni ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ng panihapon, mikuha sa sakalis, pasalamat o pag-usab og midaig. Mihatag din ngadto sa mga tinunan og miingon. Dawata kini, Panginong kamangutanan gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao. Aro ang mga sala mapasaylo. Buhata kanirong paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay. Si Kristo namatay. Si Kristo. Si Kristo. Siya Paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning paans kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tuog kaimo kaming giisip nga ngayang nga moatubag mo alagad kanimo. Himoa kaming nangalawat sa lawas tugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Nung numigin mong simbahan sa tibok kalibutan, manghingpit kami din sa gugma, uban ni Francisco among Papa Jose among obispo sa tanang mga pari. Nung sa mga igsuong nangamatay, malaomon nga banhaw silang tanang nangamatay, dahil sa pagsunong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan, makaambit kami sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa nakatuman sa imong kabubutalatat sa katuigan, uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya ubang kaniya diha kaniya. Gihatag anak kaniya magkagagahong ngamahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Maria.
May kami kinimo Ginoo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Kung tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, malayo sa kasamo. Samtang paabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Jesucristo ni kas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Pakita pa nag-inig sa unay. Kinikurir sa Dios nagawag tang salas kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Lausig. Mag-ampo kita. O Ginoo, kay imo magkaming gilig-on sa gasa sa mong kaluwasan. Itugot, kung magtubo ka nun dinhi kanamo ang matuol nga pagtuo pinaagi ning kinabuhi, hinabang sa kaluwasan nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mag-ampo alang sa mga masakiton.
Langit nung amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit kamatayon sa krus. Kung itundo ang bertud sa pailog, diya sa kasakitan. Dungga ang mga muyo, nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaw nga nag-antos tungod sa sakit o balatian. Pagkang gipili siya, para mahimong santos. Ngayon kasakit, ngayon sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, ilagi sa mong Ginoong Kristo, imong anak, nga buhi og hari, ubang kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Atong pasalamat sa itong mga donors and sponsors, atong choir kanta Sugbo Choir, atong offers, Tesmas Sias o John Nagami, atong Pilgrim Senatus of Cebu. Ang Ginoo na kaninyo, inalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dali niyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks to the Lord and exalt His name. Give thanks to the Lord, let us sing songs of praise. Shout with one voice and proclaim His words. Give thanks to the Lord all our days. Kuan ibalin kanang presentation of Mary, no? Diba? Kahapon, Kanang February 2, oo. Kuan na Candelaria. candle mass po na ang gitawag ana. Candelaria. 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 Okay. Dako kayong piyesta gahapon sa kuan Iloilo, di ba? Dinagyang. Pero ako sa akong bahin, kibaw ko nga kining kandila ang nituhop gyud sa akong koglingon kining kandila dako kinig tabang labi na ay unsa ni kana bitawng sa tawag ana kana bang Bagyo. o bagyo Candelaria, kaning kandila, Oo, kaning, oo. di ba, mag-publish man tag mga kandila. ato no? dahil sugan dahil nato kay para muhunong Mao ang gini atong tradition nga. Oo. Kaning Candelaria, during Candelaria, pero nga no mamalit Marlene, ang kandila. why do you believe na ato day nang pasugan na ang blessed candle nga atong gipabinditahan sa pare nga naman nga ikaw unsa man jud imong pagtuo nga mulight man dayong ka sa candle be. Ang akong nahibawan, sa gagmay pa mi, akong mama, kung magbagyo gani, magdagkot din sa Candelaria, kan butang niya sa planggana, niya pagkahuman, nga nung mang-stop, magyud ang bagyo mo, senyor. Munong manggid ang bagyo. Unsa may simbolo anang kandila Muna para nimo? mangutan na tanimon, senyor, karon. The candle itself is very powerful. That's the symbol of who? Christ, di ba? Oo, mo nang kay di ba atong pagtuo manggod sa purification, presentation of Mary. Sa Di ba temple. remember, gida si Jesus dito. Unya that was the Presentation beginning of na there was Jesus. the light. Nagsymbol si Jesus nga diha na jud ang kahayag ni Jesus, no? Muna siya, So, muna na. siya Lin. Oo, muna siya. Unya usa pa ana purification of Mary. Di ba ilasad ng kuan ni adto ilang kultura pod nga kung ang babae manganak after 40 days mag-purify mo adto sa kuan niya. At the same time, the presentation of Jesus mo sa ning nakalibog na Colin. Mangutan na tanimon, senyor. Nga naman ang senyor nga gitawag nag Candelaria. Tawag na Candelaria ka kandila man. Every February nangaliha makalimutan niha Pebrero 2 Candelaria gina siya, no? Tradisyon na kayo ever since, no? Dinhi og sa laing mga nasod, no? Of course about kana sa celebration na siya sa 40 days after Christmas. Katingin ni sister nga after 40 days ang babae god nga manganak i-consider man ng hugaw siya. Nga after 40 days limpyuhan na siya, purified na siya. Kanya mao sa na after 40 days ang bata gina nila ilang i-present sa templo. No? For the blessing.
That means it happens 40 days after Christmas. So 40 February 2 is 40 days na siya. No? Unya, unsa may naaman ay kandila. No? What is the symbolism of kandila? Ibaw ta hitabo dito sa kuan sa templo. Pag-abot yun sa ni Maria ug ni Jose, tagbo nila sa Simeon katong itaw tigulang dito. Nagisaaran sa Ginoo nga di siya mamatay hantod makita siya sa manunubos. Mao nga pagkita gini sa manunubos, pagkita gini pwede paya niya. Muna na ang iyahang kantikol nga ato ang iba nga nadungog yung siya, Ginoo karon nakita na nako ang manunubos, kuhaan ako. Kay nakita nako na ang kaluwasan sa katawhan sa tibuok kalibutan. Kay ang kahayag ni padanag na sa katawhan sa Israel o sa tibuok kalibutan. Ang kahayag. Mao na naana diha to celebrate na sa gitawag ining dakong fiesta sa the presentation of Jesus in the temple. Ang kandila symbolic ay na siya. Kay dama na siyang kahayag. No? Ang kahayag na siya. Makita niyo ba nga sa blessing gani sa blessing ana sa kuan sa kandila nga nagpasalamat sa Ginoo nga nagbuhat sa tibuok kalibutan nga gitagaan ta niining gitawag na to kandila kining kahayag ba gitagaan na to ni nga muhatag na to kayuhan sakit sa lawas o sa kalag unya mutabang nato sa pagbati og katam-is sa gugma sa isig usa nya mo andam sa nato aron kita sa gyud maangayan nga mahala dito sa templo sa Ginoo kundi siya mga blessing iya mo ni blessing madawat diha nya kana blessing nga mo ni madadiha sa inyo unang kita may makaitang mga Pinoy nga usa pag-interpret nato atong inatuon nga si Kristo madasa kahayag no nya mo na siyang kaluwasan mo na nga ato sang gi-simplify pagtubag sus mo na di ay ni ngamahadan kay ni mo nang magkuan gani magbagyo gani dagkot suga mama nawa ng bagyo usa pa diha magkilat na as if ngayon nga ilang interpret pag-ingon kay nakita na abot ang kaluwasan no na ang kahayag sa tibuok kalibutan kay kaluwasan makani suluwas mistanan unang gabita aral sa pagluwas inato na ba pagsulti ba pero iba ba kinay usahay bisag ang Ginoo no kung gani siya understanding kani siya nga sa ato ang simple faith usahay nga usay hugasanan pero pa yon yet iyahang tagaan o gitawag ito grasya nga murag ingon to magamit ito ni ana muampo ta knowing that na bless ka na with our faith no ang ato ang God would bless us when di ko matinga sa experience na sa mga nato nga ilang gamito na diha ang kandila lipas man sa katalagman sa problema sa pamilya no ang delight ilan ang masigaon with the prayer some blessings would come to them of course that is impossible kay kung abot na ang Ginoo nga mong kahayag then ningon nato everything ang kahayag o blessing maabot nato ug kaninyo natong tanan kay si Kristo man ang kahayag amen.